Sandali ko, Dukbe. Nagpatambal sinong bagsoy kay di na daw lisod na daw kay mo kiyod. X-ray of the pelvis. X-ray sa pelvis. Kay tanaw na ko ang imong sakit dito sa imong bukog noy. Kung nagdapat na ba? Kay kung nagdapat na gyud siya, makatabang gamay ang katong steroids pero dali kay mawala ang effect sa tambal. Ang sunod ana gyud kay butangan gyud siya og kanang liquid nga mag-import kita gikan sa Singapore. Tayo noon mahal gyud kay nanay pero lifetime na pagbutang nimo, lifetime na siya nga di na mo sakit. Mahal kay noon. Ang isa ka bayal mabot gyud sa mga 600 to 700,000. Ginoo. Hinoon, effective gyud sa di nakakinahanglan operasyon kay kadaghanan man gud na imong ilang himuon kambyuhan nila ang sakit sa imong tiil. Pare complete hip prosthesis, complete na siya. Kani plastic, ang kaning di sa bukog plastic pod. So wala ay sakit pero operasyon lagi kambyuhan gyud siya. So X-ray makita din. Makita na ko na siya sa X-ray. Kini hindi grabe irritable pain ako bation. Neuropathy na po na siya noy. Nerve na siya ang sakit ana. Nerve dili na siya ingon nga arthritis. Neuropathy ang nerve gyud ang problema ana. Yun sa may alivio ni sa may Pain reliever lagi wa gilain pain reliever. Gabapentin. Palihog daw ko. Ibutang na ko diri sa likod. Di man siguro katagaan ano noy. Ha? Abisa nang isa ka papel mga bibig. Dili na OTC. Dili. May pangutana ko nga no man for the first time after more than 3 decades nagagamit ko sa akong maintenance. Dili naman ka makakuha og walay prescription sa doktor. Protection gihapon sa users na anong kay ang mga prescription drugs ginaabuso kagaya sa antibiotics, steroids, ng ubang tambal ginaabuso. Dili mao ang paggamit sa tambal. So gihimo na gyud sa kuan sa PDA sa FDA nga pugnan. Kay kung dili mga daot na tanang tao ba kay tayo man amoxicillin mo inog amoxicillin para lang sakit sa ulo. Mo na giabuso sa mga tao. Murag mapamahal na tana do kay mo ato kag Doktor kani ato kog Davao dok. Giingnan ko dito nga. Pwede magkatagaan pero magbayad ka sa doktor. O ana ginanoy. Di madak-an ta ang imong tambal barato ra ang Konsulta professional fee. 500 pesos. Mao lagi nanoy. Wa may laing paagi nga persana karon. Imbis nga makagamit mo first generation antibiotics nga tag 5 pesos lang. Di namin kagamit kay magkatawa naman ang kagaw. Kay kung tanan doktor pero ni mo doktor na bayan, way problema. Di na sila kapalit og Mercedes-Benz noy. Kanang og na ay prescription makapalit kag napulo. Oh, good. 20, 30 pa, 40. Mao ba? Oo. Kay doon na may limit gud sila mohatag na silang tulo. Depende sa drug na noy. Depende sa drug. For example, na ako'y ihatag sa imo nga morphine. Kana siya naagi na siya max nga ihatag sa imo kay bantayan man po na nila masig mag-overdose ka. Nabiya karon nga daghang kay ka-suicide nga gamiton ang kuan ang mga tabletas. Dili man ni siya kuan maintenance man para nang akong version 5 nga gamiton. Oh. Di man ka up to 3 months pwede man ka matagaan na up to 3 months oy. Limit pa lang kog tulo. Tulo ka bulan? Dili tulo ra ka tablet. Wala kay reseta. Wala reseta. Dili noy. Kinahanglan gyud ka ang pasabot ana nga i-monitor sigud sa imong blood pressure, monitor imong kuan na gyud kay physical examination bago nimo ituloy. Kay ang tabletas na gyud siya limitation lagi. Muna akong ginaingon ganiha. Na gyud siya limitation so kinahanglan gyud sa magpa-check up gyud lagi. Oo ba? Salamat kayo, doktor ng bayan. Okay, so kani mga exchange na mo ninong Bagsoy kung makakuha mo sa Jess ba? Ambot lang sa una to Bisaya na. Makuha ninyo ang supposed to be ang attitude sa doktor. Kung matuhog nila. Kung matuhog nila, tuhog dito ang Jess, matuhog.
makita ninyo ang relasyon sa tinuod nga pagdoktor o pasyente ba. Wala ba'y nabahid, ay, lawom ka ito ha. Wala yung nabahid nga kwarta o interest. Muna siya noy. Kung magkasanabot gid mo sa imong doktor, why problema ba? Kay mag-experiment na mong duha. Ikaw ang pasyente, siya ang doktor, iyang itansya-tansya sa imong balawas ba. Ingana ta supposed to be ang inyong relasyon sa inyong doktor. Di lang kay paglingkod ninyo dok, sakit check up ko dok. Ingana day ka, sige, padayon ng tambal oy. Mali. Ang purpose adto nga mag-exchange mo. Mag-exchange. Dok, katong ihatag nimong metoprolol ba, di na mo tindog si Manoy. Ay. Nung na dahil itong doktor, nga na mo dahil, musaka pa ba dahil kas kapayas mo? Kana ba? Kana mang exchange of kuan sa iyang mga simptomas, na pinaka-importante sa pagkonsulta, noy. Dili itong ingon nga, waris-wirisan na dahil tambal nga na, sus. Di na mao. Kinahanglan gyud kagyud nga mag-istorya. Ang meaning sa consultation is istorya. Cellphone. Hello. Cellphone. Mayang butag. Mm. Mm. Ay kung gikan gani sa Amerika doy karon mga panahon na kung gikan sa Amerika atik na ba? Sabot ka? Ayog to ana kay ang B3 can never be processed. Isa na number 1. Vitamin B3 cannot be processed. Pag imong isulod sa proseso, wala na siya og bato. Dili si Senator Bato. Okay? Sabot ka? So wala na siya, useless na siya. Useless na siya. Kanang ingon nila ba daghang kay nangamatay ana ba? Ayaw na. Mao gyud. Mao gyud tama kay ako kay atik-atik storya di bitaw ko dato ana. Kailan man ko nimo ba? Okay? Sus. Bas daghan kayong atik sa Amerika bay? Daghan kayong atik na sa Amerika ba? Pangwarta lang yun. Pangwarta lang yun siya ba? Okay? Wala na'y pulos. Sige, okay. Wala na istorya ang atik ba? Walay pulos. 0912-760-1283. 70-year-old babae Pampanga adtong early 20s pa ko naigo ko sa bola sa softball sa breast. May puruhan kung magka-edad magka-cancer. Posibilidad lang 1 out of 100%. 1% out of 100. Dili na sa ingon nga source kay ang latest findings nga unsay rason nganong magka-cancer ka is unsa man DNA gikan sa imong kanunuhan kay imong sabay kanunuhan sa Bisaya sa kapuhan. Hello, good morning, cellphone. Maadtong buntag. Nunya. Agay. Dili kay mo ipik ang anesthesia na. Dili kay mo ipik ang anesthesia. Pwede siya maibutan kung isog ang iyang dentist. Pero dugay kay mo ipik ang anesthesia because of the high potassium level. Okay?
Muna siya ang epekto sa high creatinine. Muna siya ang epekto sa high creatinine. Nagpasabot nga halos katibuk-an sa iyang tiyan o sa iyang lawas, napektuhan na. Kuhanin mo na? Kuhanin mo? Kuhanin mo? Okay? Sige. Sige. Sure. Pwede. Basta ingon lang nimo ang dentist nga dugay kay mo epekto na siya tungod sa kataas sa creatinine. Basta di lang siya anemic ha kay magdugo siya. Okay. Okay, sige, may butag. Hello, landline. Sige na. Hello, Dok. May butag, Dok. Mami, naka-on pa ang cellphone. Okay, hello, landline. Dok, good morning, Dok. Morning. Ako po ang tana, Dok. Napaikuan, Dok. Akong first cousin, Dok. Naoperahan daw ukuan, Dok. Mayuma, Dok. Okay. Karon, Dok, natingalan kuan na ako, Dok. Ang mga igsoon, Dok, nibalik ang dako ng tiyan. Oy, kano sa gioperahan? Kano sa gioperahan og mayoma? Mga kuan, Dok, mag-3 months na yata, Dok. Uy. Karon, Dok, nasa stage C, ang kuan, Dok, is ovarian cancer stage 4. Ay, wa din na makita pag opera? Ang lagi, Dok, kay sa mutuan mo doon lagi tirahan, Dok. So, giabrihan kog tiyan, di makita gyud tong stage 4 na go, di makita gyud na dito sa pag-abri. Tiwangwang na go ng tiyan na. Syaro. Lagi, Dok, pag-iwag kay Dok ba? Napanagkaroon daw mayo, Dok. Chemo. Mag-chemo gyud na siya after operation. Tanggalon tong tumor dito, nya chemo, nya ablation. Kana bang kurag cobalt nga ibutang sa kinatao sa babae. Okay? Nakipagkaroon, Dok. Okay. Masakit. Masinigan, Dok, malhin stage 4 na? Oo, kay na may mga radiation nga magsuksok dito gyud sa mismo sa lugar sa cancer. Wala lang akong term. Okay? Sige, basta kinalang sige. Okay. May butag. Nakalimot ko sa term may gala. Radiation nga dito sa Puerto. Usay lagi kanay akong utok tiguang na gyud. 0935-740-0422, male 63-year-old, dili mo gahi si Junior, symptom ba ni kini sa diabetes o prostate? Diabetes day. Wala dili kasali ang prostate. Walay ayo ba ang exercise? Dili na gihapon mo tindog si Manoy kung dili makontrol ang imong diabetes. So, control sa diabetes para mo ayo balik ang kuan. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Bugnawas tingog kay may buntag noy. Say ato day. Nawala. Naputol. Balik tawag, naputol. Daot to po siguro ang cellphone. Okay, cellphone. Hello. Morning. Ay. Naanay naipit nga ugat dito siyang tangkugo doy. Naipit nga ugat dito sa tangkugo niya. Kuha na siya, kinalang MRI o CT scan sa iyang tangkugo, cervical vertebra. MRI o CT scan. Okay? MRI of the cervical spine. Cervical. Ipalong ko sa radyo sa likod kay di ka kasabot. Cervical spine. Cervical spine. Okay? Kuhanin mo?
Nasa San Pedro, nasa Davao Doctors, nasa DMSF. Wala sa multitest. Pinakay magasto nila. Mga 18 mail. Ini madagalan ng hilot-hilot yung kamutok, no? Kay Dili, layo kay na inyong gihilot kay di man daya mong problema sa kamot. Tuwa man sa iyang tagkugo. sige, Dok. Salamat kayo, Dok. Okay, asa din ni Doy? Papalong na, papalong. Gwapo rin kag tingog dire. Okay. Okay man dre, Dok. Okay man ang signal dre ninyo. Sige. Okay, may butag. Sige. May pang kapalong ba? Klaro pa. Kaysa Turil. 0947 797 9624 Evans Torres Sagunoy. Unsay diferensya akong duha ka tuhod dili matuyod, wala siya maghubag na aman kuy gout, unsay maayo tambal inuon o injection. Ingani ni siya noy, pila na edad ka nimo. Nagakuha na ka, nag-frozen ang imong knee. Nigahi na ang katong joint sa imong bukog. Ang una gyud ana is mag pain relievers o injection sa steroids and then physiotherapy ka kay na nigahi na. May pa na imong tuhod kay nigahi pa. Okay. 0919 I love 0919 978-9904. Dok, mangutana ko kung maglihok muhangak ko 64-year-old taga Panabo unsay tambal ani naay problema sa imong kasing-kasing noy. Kung wala ka nagasigarilyo kasing-kasing na siya. So kinahanglan gyud kag cardiologist para makita kung say problema sa imong kasing-kasing. Kung nahupong na ka, wala na gyud. Kasing-kasing gyud 0936 636. Hello, good morning, cellphone. Cellphone sa. Hello. Wala. Landline. Hello, landline. Hello, Dok. Good morning. Morning. What can I did for you? Good morning, Dok. Kanang mangutan ako, Dok. Kanang for the past mga ilang ka bulan siguro, Dok, kanang nag-excite yung hangak pa. Pila edad nimo day? Mga 62. Nagasigarilyo ka sa una? Wala man, Dok. Dili man kayo ko nag-yun. Pero Siguro, nagakuan ka kanang nagsigarilyo ka sa una gyud. kanang murag na ay tilaw ka ni, Dok. Kanang Tilaw-tilaw. Tilaw-tilaw. Magguot imong dughan? Dili ko, Dok. Hangak lang. Hangak lang yun, Dok. Magpa pulmonary function test ka doy. Pulmonary function. Wala man kay hubak no, sukad. Wala pa magpipubang, Dok. What? Sige, Marami ka ng history sa mama. pulmonary function test. Pulmonary function test. Isulat lab test na siya, pulmonary. Ang imong baga mo itanawon kung nagid siya bara, nagid siya asthma, diya na makita sa pulmonary function test. Dok, sa una, Dok, nagkapa-ECG ko, Normal. Itong doktor sa una sa kuha na 5 to 10 years ago siguro. Ingon siya nga kanang tangan ako niyang maintenance, na anak ko yung gimpan yan. There are times nga katong ang maintenance ko nagpunta ko hapon niya. Na ay isa ka tableta nga wala ka available inana. Di ba pwede magtangan itong isa kay tutot niya tulog. Sige, tangan ako. Hangtod karon wala naging ko nag-text no. Yun niya, hubak ya, kaning hangak yapon. Wala pa mo may hangtod na daw matulog ba. Karon gihangak na ka. Unsa to? Kadumdum ka sa tambal? Kadumdum po ka sa tambal ang sa pangalan nato? Oo, katong kahana. Di ko kahit nulot pero na katong mga heart. Lol, na yung mga lol. So na kay palpitation day. Wala mo kung palpitate. Wa ana Inom siguro ko ka ng night times ka na kung may allergy ka na kaya hindi ko makatulog. Mamburot akong mga limbs gani, ana. Murag ko kahit pero hindi ko kahit kung inom ko antibiotic. Wala may reaction pag matulog. Maayo ako ang kanang allergy. Pero pag palpitate ako ko. kabalo na ko. Kabalo na gyud ko
nag-react ka sa imong mga tambal doy. Karon Dok, naman kay ko Dok, for the past 3 months siguro ko Dok. Ay, pa-examine jud ka kay dili na ko ma-pinpoint kung asa gyud ang source sa imong hangat, pero tanaw na ko sa imong tambal na ba. Okay? Sige. Salamat kay Dok. Sige. 0921 at 0936-636-5362. 50-year-old, taga Lupon, lalaki, sakit, tuong kilid, binhod, tuong paa, lumbar spondylitis. Nanay, naipit nga ugat dito sa imong likod, oy. Kung gusto gyud kag kanang ma-pinpoint kung asa gyud ang problema, magpa CT o MRI sa imong lumbosacral vertebra. X-ray or CT scan or MRI sa lumbosacral vertebra. 0948-325 pa. 0921-641-2757, 70-year-old, sakit tangkugo ug nagbinhod mga kamot. Naipit gyapon ang ugat ani. Hello, good morning landline. Yes. Morning. Pila edad? Pila edad nimo? Sus ka bata pa taon. Naglisod kag panganak day? Pila na anak nimo? Pila anak nimo? 5 lang di ay. Ang retention, urinary retention is usually secondary to trauma katong pagpanganak. Karon, ang tambal na gid in tao na is bladder training. Na ay tambletas nga makapagawas pero dili siya kayo effective. Ang pangalan sa tambal is Driptane, DRIPTANE. Driptane. Dali masuko tong taga Lupon. Driptane, DRIP, D as in dog, R as in radio, I as in India, P as in people, T as in tiger, A as in apple, N as in nora-unor, o E as in elephant. Driptane. Karon, kana siya maka kuan gyud sa imong pagpangihi, maka-control, pero dili na mao ang proper management sa urinary retention. Kung dili i-catheter ka, tapos i-training siya, i-training. Ang pag-training ay wala, maayo magyapon ang bladder ba? Para magyapon ang mother-in-law nimo. Maayo gyapon. Dili, urinary bladder. Ang retention sa bladder retention is urinary bladder, dili gallbladder, urinary bladder. Sabot ka? Okay? Sige. Maadto ka og kuha nimo. Sige. Driptane, pero dili na siya mao ang treatment ang tambal gyud is bladder training, urinary bladder training. Okay? Kuha. Sige. Training. Dili. I-train ka, isulod yun ka sa ospital, ang neurologist kay baluan na. Sige. Nagbukol to, din ibutangan ako og kanang ay, then pagkahuman, sunod adlaw, ibutangan ako ng tubig. Wala akong diyang puyos sa ayo, Dok God. Ilan na ka bulan? Ay, wala. Naghimo na siya og kanang granuloma, naghimo na siya cyst nang operasyon na makakuha na, dili na tabletas. Hadlo ka, ayaw na lang. Dalon na lang mo. Di bitaw. Kay granuloma lang muna siya. Okay? Alam mo, basta mayroon ganun kung operasyon, nag-cyst na siya lang. Kuha niyo mo? Okay. Sige. Walay lain. Operasyon, kuha na siya. Okay? Sige na. Sige. Cellphone. Cellphone to? Cellphone dito? Cellphone dito. Landline. Landline. Cellphone.
Morning. Unya. Akong pangutana ba, akong tiyo, dapat ba may kumampi o kanang sunod mo kapag mo ganun sa yung tiyo. Unya. Tapos, makikita niya, wang alibigyan niya sa mag-sila lang niya. Alibigyan kay Dr. Beatriz, manalita dito, niya ma-improvement siya. Kung sa may payuan, mamutanak kung sa tayo mo, bakit na yung tiyo kadugayan. Mao gyud na. Gahi man gyud kay na itudlo na ako sa residente. Disturb kana hapong kuan water gihapon ibutang. Ang kinahanglan na siya sabunan pagbayo nang kay ang sabon na gyud makapauga na ba. Mawala tong baho. Oh. Oh, di gyud mauga kay kuan man gamitin ra ko nag perla di ba uga na ba. Wala. Sabon ra gyud. Sabon ug kuan, sabon ug agwa. Agwa. Oh. Okay. Atay panahon may gala. Nagang kay nagka-complain nga di daw sila kasulod. Unsa tibok kalibutan o tawag diri. Ha? Timing lang gud in taon ni mga higala. So, timing mo makasulod si Dr. Kagabi ini sa doktor sa kahanginan.